Ikakawaagwalo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Oktubre 11, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tawo. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira, apan mibalibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siya glaing sulugoon o giingnan niya. Sultihi ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati, ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan, wala magtagad ang mga dinapit, ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon, ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini, nasuko pag-ayo ang hari, ug gipadala niya ang iyang mga sundalo, ug gipamatay kadtong mga mamumuno, ug gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan, ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan. Maayo ug dautan, ug napuno sa mga tawo ang dapit nga gikumbirahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.